The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. So then, just as you received Christ, Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, nanginahanglan kita sa pag-andam sa itong kaugalingon. Let us examine our conscience, examine ourselves if napawatay mga sala nga tinir diha sa atong kalag. Kaya kung dili kini nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios, then mo kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ug ang Dios Espiritu Santo nga maulay bugtong magtutudlo sa kamaturan, dili siya makatudlo, dili siya makaliho nganhi kanato kung naay babag na mga sala. Busa ang 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit ka niya ng imong free will sa paghimog desisyon. The most decision that you can make throughout your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Musa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Nining adlaw nga imong kami gidala dinhi pag-usab aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Ubani kami ning adlaw, O Dios, lamdagi kami sa balang Espiritu Santo, tangtanga ang mga babag nga ni sa among hanahon. Aron kami makapunting lamang sa imong igotudlo kanamo ning adlaw. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Once again, aniya na sa kita. Nining atong Bible study through the YouTube. O niya gihapon kita nagadupot. Nining atong uluhan sa atong dugukan sa hilisgutan. Atong main topic, taod na kini, mao ang the cross before the crown. Ang krus sa dili pa ang
purong-purong. Okay, di man na nato gihapon katong mga lakang nga kinahanglan natong sundon aron nga mahimong mabungahon o mapuslanon kini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Una sa tanan nga kita magpadayon sa pagbaton sa pagkamapaubsanon, humility, o gawas pa niya na kita magbaton sa usa ka bukas nga pangunahuna, an open mind, o sa atong punting, pagdupot sa atong pagtagad, concentrate nga mao ang mensahe. May atong hatagan o concentration ng mensahe, not on the messenger. O atong ibilin ang tanan ng mga tawhanon, kalibutanon, mga daotang, mga pangunahuna dito sa gawas. O kung mo sunod kita nini, kung sundo na ito kini mo mga lakang, if we follow those steps, God the Holy Spirit will take control of our mind. Okay? So, padayon kita sa atong hilisgutan. Unas tanan, ato namang bat-bat kanimo bahin nining atong kahimtang karon ingon nga mga magtotoo. Now, I'm addressing this to you, fellow believer. Now, sa diha nga kita mihimog decisions pagdawat kang Jesucristo nga atong manluluwas, kita unsa gihatagan, gisuluban sa eternal life sa Dios. O gawas pa niya na kita gisuluban sa pagkamatarong sa Dios, God's perfect righteousness. Ang atungan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out again. Gawas pa niya na kita gisud na ngadto sa pakighiusa, pakigdugtong ato kang Ginoong Jesucristo hangtod. Gawas pa niya na kita nakadawat sa eternal security o pinagi sa Espiritu Santo niini. Gawas pa niya na kita gitimbrihan permanently by God, the Holy Spirit. Gawas pa niya na we instantly become a member of the royal family of God. Gawas pa yun niya na gihatagan kita o katluan o siyam ka mga irrevocable absolutes. Gihatag ni sa Dios nganhi kanato. O kita gimatarong na positionally. Niya na gihigayon atong gidawat sa Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. O kita na himong mga magtotoo o Kristohanon. O kita na himong mga lungsuranon sa langit o taga-langit na matud pa kanas Pilipos 3:20. So, mo kini nagpangitabo nato. Kita nga naluwas pinaglamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. O kadto nakadungog na sa may balita sa kaluwasan og salikway nini, wa nila dawata, way pagpanumbaling nini. They are called unsaved people. Dili luwas. Mga dili magtotoo. Unbelievers. O naibaw naman unsay dangatan nila kay ang Juan 3:36, klaro man ang nagaingon, he who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life, meaning eternal life. But he who does not believe in the Lord Jesus Christ does not have life. Wala siya kinabuhing dayon. Hinunua, magapabilin diha kaniya ang kapungot sa Dios. However, the wrath of God abideth on him. So, iya ka nang tinuyuan. Mihimo siyang desisyon. Gikan siya iyang kabubuton. O tanang tao, wa gyud excuse. Man has no excuse. Well, tingali mo yun siyang
I did not, excuse me, I did not know God. Tungod kay wa may nagasulti kanako. Mao nga, dili ko angay nga itambog dito sa linaw sa kalayo. Apan, mao lagi na naay pagpa-tinaw nimo nga usa ka dili magtotoo. If you are an unbeliever, basa ang Roma 1:18-20. Mo kanay magapatinaw diha kanimo. Now, let's read that. Kung doon na kay panahon, it's all clearly explained by God's Word. Klaro kayo. The entire plan of God can be summed up in one word, grasya. So kita nga nakadawat sa kaluwasan, nakadawat sa grasya sa Dios. O yan itong higayuna, naluwas kita gibautismuhan sa Espiritu Santo. A believer has been baptized by God the Holy Spirit. That's baptizo, meaning identification. Kita nailana, identified na kang Ginoong Kristo nga mao ang atong manluluwas. So mao na nga kita karon gimanduan man kita sa pag tuman na usab sa mando sa Dios. Human ta maluwas, di lang kay kutob lang ta diha. Kaya daghan mga Kristohanon, human lalawata si Kristo, mayon sila, okay, babay Diyos, magkita lang tas langit, katawanan kayo ka na. Kung moingon lang ang usa ka magtutuo. Tinuod, luwas siya. Apan iyang pagkinabuhi din sa kalibutan, ang ikaduhang bahin sa plano sa Dios, miserable ang iyang pagkinabuhi. Gani, maglisod kag ila kung tinuod bagid siyang magtutuo. See? Wa may makita siyang kinabuhi kay wa man siya pagtubo diyas pulong sa Dios. I hope nasabtan nimo kana. So, mao na nga tinaw kaayo sa pulong sa Dios nga grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So, mao na nga as we grow in God's Word, sa pagpadayon na nato, pinagi sa spiritual momentum, eventually we reach the stage. Makabutan na nato the stage of spiritual adulthood. Thus, kining maong ang gitawag kini sa Griego nga doxa ho theo. Ang buot pasabot, maximum glorification of God. Now we should remember that whatever rules that dominate our mind is the one that motivates us in life. Sa laing pagkasulti, whatever is our number one priority in life is what rules our life. Basta? Kaya na may prinsipyo diha nga. What our priority in life is what runs our life. Mao gyud. Mao gyud magaduma sa atong kinabuhi. Kanang atong gihatag pasiuna. Kaya kitang tanan na magyud ang pasiuna sa kinabuhi. Basta? Ikaw tingali bana, imong pasiuna, imong asawa. Ikaw tingali asawa, ang imong pasiuna, imong bana. Kamong mga ginikanan, ang inyong pasiuna, inyong mga anak. See? Ikaw nga pangu sa panimalay, being the leader of the family, has to earn money to imong kanang igasto alang sa kaayuhan sa imong panimalay. You see? So mo na yung buto sa bot ng mga pasiuna. Ang tanang tao doon ay pasiuna sa kinabuhi. O kanang maong butang nga iyang yatagag pasiuna. Number one siyang kinabuhi. That's the one that runs his life. Basta? Kasabot ka? Maog yung nagadumala siyang kinabuhi. So, and
what runs our life determines the result of any decision we make in life. You see? Kay, ana na to iba si Mandiha. Sa matagi gayon kita mohimog desisyon. Kita ra gayod ang moatubang manubag sa maong desisyon nga itong gihimo. Huwag lain. Dili ang mong ginikanan, dili ang imong mga anak, dili ang imong mga hinigugmas kinabuhi, kundi ikaw gyud mismo. Kaya ikaw may muhimong desisyon. Mo na nga, yatagan lang kita sa Diyos og hingpit nga kagawasan sa pagpili. That is free will. Yatagan kita niya ni sa Diyos. Ug ipagamit ni sa Diyos nato. We have to use it. Kay kanang mo man mo determinar sa atong matang sa pagkinabuhi na. You see? Our decision. Now, kung wa kita'y pulong sa Diyos, diha sa atong kalag, ug mahimo tag desisyon, kanang mga desisyon na sa iyo. Huwag yun matunong sa kabubutod sa Diyos. You see? So if Bible doctrine is our first priority in life, bisag unsay desisyon nga itong himuon, maayo gyud na. Husto gyud na. Tukma gyud ang desisyon. Na di ba ka malipay noon? Yan na. So, if you make Bible doctrine mo number one priority, you become a good decision maker in life. May mo kang good decision maker. You become a winner in life. Nga naman. Sa matagayon, mahimo kang desisyon, sakto, o tukma, o maayo magana. Then, you become a winner in life. That is one way of preventing from facing any human problem. Kita niyo mo? O na nga. So, kini apil naman ning plano sa Diyos, kini mga pulong sa Diyos nga itong idunan. Bible doctrine includes the plan of God. O gato naman ning define ang plano sa Diyos. Unsa ning plano sa Diyos? We have been defining this as a right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in the right way is wrong. A wrong thing done in the wrong way, labaw na yung wrong. Stop. Only a right thing done in a right way is right. That is the definition of the plan of God. Gawas pag yun niya na, the plan of God is a problem identifier. Gawas pa niya na, it is a problem anticipator. Gawas pa niya na, it is a problem preventor. O gawas pa niya na, it is a problem solver. Akong malikon. The plan of God is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Imo na nagisulba daan. Kinigod, pagsangkap ni sa Diyos, aron kita makahimog husto tukma nga desisyon. O nang ikinahanglan nga kita mga magtotoo, kita sa hustong dapit o dapit, the right place, at the right time, with the right attitude. Mamani nga itong giyatagan o memory aid nga, Operation PTA. Na dili man ni Parents Teachers Association, kung dili P, place, T, time, A, attitude. So mo ni, ikinahanglan nga naata sa tukmang dapit, sa tukmang panahon, higayon, o sa tukmang pagtagad. Na, we must be at the right place, at the right time, with the right attitude. Na kung kita, diha na ng maong prinsipyo din, every time we make a decision, especially nga natin, pulong sa Diyos na ito magamit, then,
ang pulong sa Diyos na mo ni muganoy na to. Kanang unsay mga synonym ni sa binisaya. Maoy magaagak kanato, magatultol kanato sa paghimo sa tukma, husto, maayong desisyon. Kasabot ka? So, sa diha nga, you become a good decision maker, you become a winner, would you not be happy with that? Di bagyo ka niya, malipay nyo niya, apan, balik na sa tas prinsipyo. It is a matter of what? Choice. Naragyo na to. Mupili ba ta niya na o dili? Now, if we continue growing, nagatubo tag padayon sa pagtubo sa pulong sa Diyos pinagi sa spiritual momentum, kini usa kini nga atong pagi. Nagasunod lang ta sa mando, pahimangno, pasidaan. Okay? Tugon sa Diyos kanatong mga anak niya. If we continue growing in God's Word through spiritual momentum, eventually, we are going to attain the ang of spiritual adulthood. Thus, makabot na to kanang ginganlan og qui non proficit deficit. Roman maxim na. Okay? Ato man gitukbil kagabi, no? O kagapon. Roman maxim, qui non proficit deficit. He who does not go forward goes backward. Natural. O atras ka. Siya nga wa magasibog sunahan, nag-atras yun. O ato mag-isgutan din hinga. Si bahin ni Pablo, Apostol Pablo, nakapasar yun siya sa unang kategorya sa pag-antos. The first category of suffering for blessing. O ang laing nga, nini mo ka ng providential preventive suffering. Ikinigon, this is a warm-up ngadto sa spiritual momentum testing. Okay? Warm-up ni, murag kanang inunta orientation. You see? Inomdom ka ba sa 8 ka mga momentum test? 8. Una nini, OSN. Mo ni mo testing na to ba? OSN. Kaduha, mga tao, people. Ikatulo, thought, atong pangunauna. Ikaupat, systems testing. Ikalima, arrogance complex. Unom, hatred complex. Ikapito, disaster katalagman. Ug ang ikawalo, mao ang kauswagan, prosperity. Kining 8 mao ni nganlan og momentum tests. Og si Pablo na mi-encounter yun, mi-atubang, mi-harong yun. He encountered failure. Pagkapakyas, nining upat ka mga tests, pagsuway, people, system, thought, disaster. Nining upat. Diyan siya mahagba. Now, apan ang iyang pagpakyas, failure niya, dito yun magsugod. Paminaw, dito magasugod ang iyang kapakyasan sa diha nga iyang binisaya. He ignored the will of God. Iwa na niya panumbalinga o and assuage his own sentimentality by returning to Jerusalem. Balik siya to Jerusalem. Ang iyang gibuhat, kompromiso. Iyang gikompromiso ang iyang integrity, incited the fanatical hatred of the religious Jews, mga reliyosong mga kanang
Hudiyo, endured 2 years of incarceration, priso ko siya dito sa Caesarea before being transported as a prisoner. Ingon nga binilanggo dito sa Roma. So, antos gid siya. Intensely, he suffered. Divine discipline ang nagamotivate na yun niya. Maong divine discipline. Maong inagadasig na niya. Motivated him to rebound. Si yung isugid ang iyang mga kalapasan, mga sayop, mga sala, o restored his spiritual momentum and advance. Iyang gi-restore. Iyang gi-labas. Pinakaamag mo naman siya. You see? So, as a result of suffering for blessing, Kantos Pablo, miabot, midangat dito sa Roma, mature believer na siya sa iyang pagdangat dito. You see? So, mga nakakita, gimanduan, nga magmatngo na ta kanunay sa atong adlaw-adlaw panginabuhi, moment by moment, kinahanglan ta sa daghan ng mga doktrina nga atong napupo, nakatunan, o nasilsil na sa atong kalag. Muna, do not ignore all this. Gamita. Karon na gyud ang panahon. Tukmang panahon na mogamit na sa pulong sa Dios. Excuse me. So, akong balikon nga, kita lagi mga magtotoo, gimanduan sa 2 Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, 1 Timothy chapter 2 verse 2 nag-ingon, for kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God and our Savior. Now, Galatians 3:14. Listo dayon sa pag-abri sa mong Biblia. Colossians 3:14, nagaingon kini. Beyond all these things, put on love, which is the perfect bond of unity. Now, kining beyond, sa original nga pulong din is EP. EPI, EP. Like epinosis, see, all of this. EP means beyond. Beyond all these things, put on love. Kining love din ang isgutan is virtue love. Ibaw ka kung sa'y but pasabot sa virtue love. This is the advanced spiritual life. Kining virtue love. It is love that God has provided. Inundong ka sa versikulo nag-ingon, we love Him because He first loved us. You see? Now, Romans 5:8. But God demonstrates His own love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Mao kini ang gihanlag unlimited atonement. Now, kitang mga magtotoo, we believers should have rapport with God. Kinahanglan ta nga atong batunan na gyud kining maong rapport. Unsay pasabot sa rapport? Personal, harmonious relationship. See? Naon saon man nimo pag angkon niya ng rapport with God. Saan man. Padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Kini atong ginabuhat. Adlaw-adlaw. Mao kini ang process, proseso, paagi. Okay? Oh, by the way, kini atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Nagtuon ta sa iyang mga paagi sa Diyos, mga protokol, sumbanan,
Mao ito nang inganlan kining pulong sa Dios as di kanang sa to'y term na itong gigamit niya na. It should be the print out, meaning mao gyud niya nga itong sumbanan sa atong pagkinabuhi. Pulong sa Dios. Mao ni ang Yahweh ning tanan. Nga mutuhop na din sa atong kalag, dili ang kay kutob ra diha. Kutob ra imong gituuhan ka na. Apan, kung dili gyud na nimo dawaton ang kunon hangpon, imong gituhuan gyud sa tinuoray, then, kung di nimo na dawaton, way kapuslanan. Ang Espiritu Santo dili maka kanang paklaro o pagpatinaw nimo diha. Kinahanglan mo bitan ang process sa pagtuon nato sa pulong sa Dios. Gikinahanglan ang atong unsa pagtuon, pagkat-on. Kay mo ni proseso. Pagtuon, pagkat-on. Of course, human nato masabti. Magtuon, sabton, makatunan. Human nato makatuni na diha na ang pagtuo. Okay? Our faith. Kay ang sunod nga tumong sa atong faith, humanta mo dawat ni Ginoong Jesucristo nga atong manluwas. The first object si Ginoong Jesucristo sa atong faith, sa atong pagtuo, mao si Ginoong Jesucristo. The direction of our faith is fixed on the Lord Jesus Christ. That is the target sa atong pagtuo nga kita naluwas. Okay? Humanta maluwas, ang sunod nga target, sunod nga puntariya sa atong pagtuo, mo ang pulong sa Dios. See? Ang pulong sa Dios aron matun-an nato, makatunan nato, mailhan nato ang kinaiya sa Dios. Ano nato mailhi kinsa ug unsa ang Dios? Nga diha na ma-develop sa imong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, diha na maugmad kanang imong faith. Nabito na sa kanang Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. See, maugmad na ng atong pagtuo nga atong gipunting ngadto sa pulong sa Dios. Maugmad gini. So, diha maugmad ang atong gisgutan di padugay rapport, ang imong personal harmonious relationship with God. Mao na isig pangutan ay tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Unsa naman ko kasuod sa Dios? Unsa naman yun ka-intimate nako ang Dios? Unsa naman yun ang gihabugon, kalapdon, kaladmon sa akong pagtuo sa Dios, pagsalig sa Dios. Mao na. Now, atong hinumduman just to remind ourselves nga we are facing God's justice, love, and righteousness. Tulo ni, nalangkob ning tulo. That kanang mo ni naglangkob sa integrity of God. Okay? So kita nagaatubang. We are facing sa hustisya, sa gugma, o sa pagkamatarong sa Dios. O balik ta sa rapport. Kining rapport, personal, harmonious relationship, nagasugod kini at the point of salvation. Dito gini magsugod. O kini magpadayon sa phase 2 sa plano sa Dios. Kadiin, ani kita karon. Experiential sanctification. Believer in time. So, these are mga synonym, okay? Ayaw kalibog. Kini nga mga terminology atong ipanggamit. This is kind of innovative kanang pagpaklaro nimo. Atong ipanggamit ang mga languages of accommodation. Kini, aron masabtan yun atong klaro.
So diha magsugod ang rapport didto sa atong pagkaluwas. At the point of salvation, kini magpadayon, ining phase 2 sa plano sa Diyos believer in time, ug kano sa man matapos, mahuman. At terminus, phase 3, ikaduhang bahin sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Okay? Diba sabi kalimot na sa kanya ng tulo ka bahin sa kaluwas, sa plano sa Diyos. 3 phases of God's plan. Phase 1, salvation. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. Now, okay, lambaso na po sa itong panunduman kining tulo na to ka mga adjustments nga itong himuon. The 3 adjustments we members of the human race have to make towards God. Tanang tawa, ma-believer ka man o ma-unbeliever, kitang tanan nagatubang o tulo kapag adjust. We have 3 adjustments to make. Ang una nini, kingan lang na ito, abbreviate lang na ito ka sat-job. Ikaduha, rat-job. Ikatulo, mat-job. Noon sa man yung mga jog-jog din Okay. Just to clarify, labi na ninyong mga bago pa, kining sat-job, S-A-T-T-J-O-G. Okay? Sat-job. Abbreviation kini sa Salvation Adjustment to the Justice of God. Nakuha ni mo? Kamu nga nagasuwat niya sa inyong mga notebook, sa inyong papel, muna, ang buot pasabot sa sat-job, Salvation Adjustment to the Justice of God. Karon, ikaduha, rat-job. Ang sa maning rat-job? Rebound adjustment to the justice of God. Okay? Rebound. Pag-umpisal. Pag-angkon kita na kay buhat ng masala. Rat-job. O ang ikatulong adjustment, ano sa man? Mat-job. Maturity adjustment to the justice of God. Maturity. Spiritual maturity. Okay? So, nasabtan na niyo. Sat-jog, rat-jog, mat-jog. Now, di ba na nato? Ang atong gugmang personal. Personal ang atong gamiton ngadto sa Dios. Okay? Our love for God is personal. But our love for all mankind sa atong isig katao is impersonal. Now, ang atong gugma ngadto sa Dios, which is personal, ang purma nini is vertical. Ano siya mo pasabot? Pasaka. Yeah? Mo saka. Apa na nga itong gugma sa isang katao, impersonal love for man, horizontal. Okay? Kanang tulid lang na. Okay? Horizontal. Now, so di ba ni? Our love for God is vertical. Our love for all mankind is horizontal. Now, if a believer has only human love, which is pseudo love, meaning human love. If a believer only has human love, it originated dito ni magsugod o it originated from self-justification, self-deception, o self-absorption. Naon sa man silang tulo. Kining tulo, self-justification, self-deception, o self-absorption, mo ni ang tulo ka arrogant skills. Tulo ka arrogant skills. Giatbangan ni sa tulopod ka unsa kanang spiritual skills. Okay? Ang tulo ka spiritual skills, spiritual self-esteem,
spiritual autonomy, o ang ikatulo, spiritual maturity. So, akong balikon, ang tulo ka spiritual skills, number 1, spiritual self-esteem. Number 2, spiritual autonomy. O ang ikatulo, spiritual maturity. As against niya itong tulo ka arrogant skills nga mao self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, kining magtotoo nga wala nagyoy way pagtubo sa pulong sa Dios. Kaya wala lagi siya gana, way gugma, way kainit, way kaikag. So, wala. Murag, ang iyang pagkinabuhi, isa maragyos dili magtotoo. Kaya sa may magamit siyang espirituhanong pagkinabuhi, wala. Zero. Muna nga, this kind of believer has no virtue love. Wala yun. Sasabot ka sa virtue love, advanced ning classes sa spiritual life. So, namdum ka nitong Kolosas 3:14, beyond all these things, put on love, which is the perfect bond of unity. Kining love diha, di ba ni? Virtue love. Sa itong pasabot sa virtue love, this is a byproduct of the advanced spiritual life. So, when the Bible talks about love, this kind of love is virtue love. Mao gyud labing tinuod, labing klaro. Kini maong gugmang giskuta sa Biblia. This kind of love is virtue love. Unsay ibot sa virtue love? Byproduct of the advanced spiritual life. Maniginganlan sa Grigong pulong, eusebia, godliness. See? So, the above kind of love is not what we use humanly, meaning emotion. Humanly speaking, ang atong gamito na kung bahin na sa gugma, tawhanon, ang ato rin yung pagbati. Basta, but, kining gisgutan din itong gisgutan, this is spiritual thinking. Inumdum ka sa itong definition sa kanang the Christian way of life. The Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking. Matang kinis pangunahuna. Mao na ang pulong sa Dios. Ang puntariya nini mao nga itong una-una. See? What you think is what you are. As Proverbs. Now, you see, ang emosyon o ang thinking, di ni sila magkauban, di yun sila magkaduol. Emotion and thinking cannot go together. Cannot. It's either one or the other. Thus, kung ikaw mo gamit sa imong pagbati, wa ka maguna-una. Kasabot ka, you're not thinking. You're only using your emotion. Kaya ano man. Besides, ang emosyon dili makauna-una. Kaya wa may una-una atong pagbati. See? Totoo akong ihimplo ni mo nga dihay gipangutan ng priso nga nung niya magkadini sa prisuhan doy. Yang tubag unsa may sa nimo, unsa may kiha nimo. Nakapatay kog tao, sir. Okay. Nakaron ipangutan na tong priso sa imong pagbuhat niadto. Imong gipatay ang usa ka kanang tao. Unsa may mo gamit? Aw tubag po siya sundang god. Hindi nila ambot pasabot ako sa imong pagkatao ba? Unsa may mo gamit? Akong pagbati, sir.
pagbati niya ang iyang gigamit. So, wa siya maghuna-huna. Gusto? Wa siya huna. Mo ba ito yun siya? Mo ba ito mahay ko? Wa magyug ko maghuna-huna atong pagbuhat na ko. Nagkalimot ko sa kong kaugalingon. Natuwa. Kita ni mo ang himplo niya na. So, ang emosyon, way huna-huna. So, kung may imong gamiton sa imong pagkinabuhi, you are in trouble. Baka luluoy ka. Na imo man imong gipili. Kay pulo sa Diyos, klaro kayo ha. Way huna-huna nga atong pagbati. Kasi, way huna-huna. Ang ato rang mentality, ang atong pangunahuna, nga niya sa atong alimpatakan. In fact, na diha ang kalag. So, if you use emotion, you are not thinking. Because they cannot go together. They cannot go in tandem, dili. So, if you use emotion, you are not thinking. But if you use thinking, mental attitude, you are not using emotion. And when we, excuse me, sa diha nga kita magasimba sa Diyos, when we worship God, we worship Him by our mental attitude, not by emotion. Basta, klaro man ang puno sa Diyos. If you worship me, you must worship me in spirit and in truth. Spirit. You see? Remember, love is related to God. Ayaw na ni kalimti. And since God is love, tungod kay ang Diyos ugma man, kitang mga magtotoo can only love Him by His own way, not by our human way. Sa iyang pagi. Hinumdumi, ang gisulti sa Biblia, God can only be worshipped in spirit and in truth, not in emotion. Sabta gina. Ato ni padayon ugma, ayaw si piyata ang sumpay ngayon o padayon sa atong pagkamalahotayon, pagkamasigihon, pagkamakugihon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Thank you, Lord, ni ining tanan. Atong ingnon gyud, pasalamat ta sa Diyos na nagapadayon ng iyang grasya, paglihok sa atong kinabuhi. So, ayaw si piyata sa padayon ugma. Magampo ta. Ama na mga Diyos, salamat ining grasya nga mong ipahimoslan kini nga mong Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma o Diyos ni dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balang pulong. Ing tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.